Good morning sa tanan. So, grabe. Salamat kay sa inyong suporta mga ma'am sir. Isang YouTube mga ma'am sir kay ato ang subscriber diri kay 3K 3.66 subscriber na ta sa ato ang YouTube. So, salamat kay sa inyong ma'am sa inyong suporta. Hapit na nita ma-monetize dira sa YouTube mga ma'am sir. Unta inyo pa ko ang suportaan para ma-monetize ta diri sa YouTube kay nanatay views, nanatay usa ka video dito nga ning dagan ning kabat na ang iyang views og 4 million kapin. 4 million point. Basta 4 million to kapin. Ang ato ang views dito diya sa YouTube no. So salamat kayo sa inyong suporta ma'am sir. Sa wala pa nakasubscribe ang YouTube channel, paki-subscribe mga ma'am sir. O kay gusto ko maningha ko nga bisan birthday gift lang ninyo no. Nga ma-monetize ta diri sa YouTube kaya birthday nako karamang August 12. So ako na kaya nako ng kalipay kung ma-monetize ta diri sa YouTube no. Kay gamay lang gid kulang nga ma-monetize ta sa YouTube. Salamat kayo and God bless. Love you all. Paki-subscribe sa akong YouTube channel at paki-follow na din sa to ang Facebook account.